Gilusad sa Department of Health ang Philippine Strategic Tuberculosis Elimination Plan Phase 2 sa 2025 hangtod 2030. Nahilakip dinhi ang mga target ug pamaagi aron nga mapaubsan ang kaso ug mamatay tungod sa TB hangtod sa makabot ang TB-free Philippines. Ada report ni Argil Relator. Ang sakit nga tuberculosis ang napabiling major health problem sa tibuok kalibutan. Gani ni adtong 2023, ana sa 1.25 million katao ang namatay tungod sa maong sakit. Sa Davao Region, ana sa kapin 17,500 ka kaso sa TB ang natala ni adtong 2023. Misaka kini sa kapin 22,100 sa 2024 o kapin 20%. Ang Department of Health gitapok ang tanang mga opisyal sa mga DOH Center for Health Development sa Mindanao, developmental partners ug national government agencies alang sa paglusad sa Philippine Strategic Tuberculosis Elimination Plan Phase 2 alang sa 2025 hangtod 2030. Lakip sa target ang 90% nga treatment coverage o case detection rate, 90% treatment success rate sa pampubliko o pribadong sektor o less than 1% nga case fatality rate. Target sab ang pag-ubos sa TB incidents nga 643 ngadto na sa 300 sa matag 100,000 katao ug ang pag-ubos sa TB mortality gikan sa 18 ngadto na sa 5 sa matag 100,000 ka kaso. We have to strengthen TB case detection, kailangan natin ng preventive intervention at saka mapikita natin yung sustainable yung TB financing mechanism natin. So the Department of Health should guarantee the regular and uninterrupted supply of TB drugs, TB diagnostics, and even yung mga support sa TB. Ipatuman ang paggamit og bag-ong diagnostic tools. Himuong aktibo ang case findings, diin mismo ang DOH na nagaadto sa matag lugar aron ma-check up ang katawhan. Dinadala na natin yung kanilang mga portable X-ray machines, no? Doon sa itaas minsan nasa backpack pa nilalagay na. Kasi yung ating mga kababayan from the hinterlands o sa matataas o sa kung saan man hindi nila inaabot yon. So tayo na ang pumupunta na ngayon. Gilaraw sa maong programa nga makapot sa nasod ang TB-free Philippines. Subay na sab sa tinguha sa United Nations Sustainable Development Goals nga maundang ang TB epidemic sa tuig 2030. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.